Marajaw na buntag kanatong tanan. Ilabi na sa atong mga igsoon nga nakiguban kanato karon via live streaming. Marajaw na buntag kaninyong tanan. Palihog ko pagdingi sa iyo mga katapad, igna marajaw na buntag. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot mahitungod sa usa ka panigkita ni Zaccheo og ni Jesus, or the encounter of Zaccheus and Jesus. And towards the end of the gospel, we would realize that Zaccheus has transformed into a new person. No, nabag-o si Zaccheus og nahimo siyang bag-o nga tao. Sa gospel nga atong nadungog karon, it provides us methods or some methods for us also to imbibe aron atong masinati ang nasinati ni Zaccheo nga kabag-uhan. Unsa man nga mga methods? The first one is the desire to see Jesus. Sa atong ebanghelyo, si Jesus miagi sa lungsod sa Jericho. But Jesus did not intend to stop or to have stop over sa Jericho. Miagi lang siya because his plan was to move towards Jerusalem. But when Jesus passed by sa Jericho, nayo sa katao nga makasasala, no? Si Zaccheo. Unya kaning si Zaccheo really had the desire to see Jesus. Tungod sa iyang mga dandungog, mahitungod kang Jesus. Mao nga naning kamot gayud siya nga makit-an niya si Jesus. But the problem was, Zaccheus was a small man. Mubo siya. And then the other reason why he was not able to see Jesus at first was because of the crowd. Because of the crowd and because he was small. Kini nga mga obstacles, most of niyang obstacles natong tanan, nganong usahay dili nato makita ang Ginoo sa atong kinabuhi. The crowd represents the external factors. And Zaccheus being a small man represents our internal factors that hinder us to see Jesus. Usahay, kining mga tao sa atong palibot, imbis nga sila'y makahatag ka nato o gigayon nga makita nato si Jesus, sila na yun nahimuon nga rason aron dili nato makita ang Ginoo sa atong kinabuhi. Instead of bring us to the right path, these people around us bring us to the bad and wrong path. And not that, dili lang na mao. Kay dili lang ang external factor mo'y makahinder ka nato sa pagpakita o pagkita sa kang Jesus, kundi limawasam ni nga itong mga internal factors ang atong pagka makasasala. But mind you, my dear brothers and sisters, despite of the external and internal factors, wala kini na nahimong hindrance kang Zaccheo aron iyang makita si Jesus. Unsa iyang gihimo, midagan siya una sa panon og misaka siya sa usa ka kahoy nga sikomoro. And when he climbed up dito sa usa ka kahoy, dito niya nakita si Jesus. And this reminds us that for us to experience true conversion, we need to have the desire to see Jesus. We need to have the desire to be with Jesus. Pero dili na sayon, kay naay mga obstacles along the way that will hinder us to meet Jesus in our lives. And the challenge for us, my dear brothers and sisters, today, and that is to overcome these obstacles aron makita nato si Jesus sa atong kinabuhi. Ikaduha nga method nga gihimo ni Zaccheo aron masinati niya ang kabag-uhan, mao kanang iyang paghulat. He waited until he saw Jesus. Katong misaka na si Zaccheo dito sa sikomoro, he did not know when would Jesus pass by. No, wala siya mahibalo kung kanus si Jesus muabot. Moto nga naghulat siya samtang naa siya sa kahoy. Ug sa iyang paghulat, Jesus saw him. And when Jesus saw him, mingon siya, kanaog diri, og muadto ako sa inyohang balay.
You know, my dear brothers and sisters, waiting is an art. Waiting is a sign. Sometimes, or even most of the times, kita nga mga tao, we would want everything to be instant. Diba? Gusto kita nga tanan, dali ra. Mabitaw na natin instant coffee, natay instant noodles, ang uban, instant boyfriends, instant girlfriends. Kaya gusto nila nga dili na sila masingle, gusto lang nga karon na sila uyab. Everything gusto nato nga instant. But you know what, my dear brothers and sisters, there is wisdom in waiting. There is wisdom in waiting. Jesus, no, in the gospel today, reminds us to wait until His second coming. Muna nga, kining ato ang ebanghelyo leads us or prepares us for the for the new season nga atong i-celebrate next after this week. Kay pagkahuman niini, next week, ato namang saulogon ang Adviento. And Advent reminds us to wait. Ang paghulat. Now, ang paghulat ni Zaccheo, it was not a passive kind of waiting, but it was an active kind of waiting. An active kind of waiting. Mga ang hagit ka nato ang paghulat sa pag-abot si ni Jesus sa atong kinabuhi. Ug sa dihang moabot si Jesus, kinahanglan ato siyang i-welcome sa atong mga kasing-kasing. The last method nga angay natong puy-an aron mamahimo or masinati nato ang kabag-uhan sa atong kinabuhi mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. When Jesus saw Zaccheo dito sa kahoy, ningon siya nga kadaog, kay muadto ako sa inyuhang balay. Zaccheo listened to the words of Jesus. But he did not just listen using his head. He listened using his heart. Kaya kung naminaw lang siya, gamit ang iyahang ulo, he would have said, O ali diria sa balay, pakanunta ka, hataganta ka kung sa imong gusto. Pero lahi ang gisulti ni Zaccheo. When he accepted the invitation of Jesus, miingon siya nga, Ginoo, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. O kung ako nakalimbong kang bisan kinsa uban, ulian ko siyag upat kapilo. He did not just say na, I will offer you food, I will offer you drinks, whatever you want to eat, I will offer it to you. Wala. But Zaccheo said, Lord, akong usabon akong kinabuhi, akong ibaligya akong katigayunan o ihatag sa mga kabos, o akong ulian ang mga tao nga akong gilimbungan. Kung nakalimbong ako kausa, akong piloon kaupat pa. You see? Because he listened not using his head, he listened using his heart, he was able to do the things that he did not able to do before. Iyang gihimo, nahimo niya mo sa kabutang, nga wala niya mahimo sa una. Mga nga, nabag-o si Zaccheo, ug nahimong mayong sumusunod ni Kristo. Muna nga mga igsoon, karong adlawa, kita gihagit sa ebanghelyo nga mapuy-an kining mga tulo ka mga methods nga napuy-an ni Zaccheo sa iyang kinabuhi aron na sinati niya ang tinuod nga kabag-uhan. The desire to see Jesus, to actively wait and to hear Jesus' words, not using our heads but using our hearts. Kinaot pa unta.